Maayong adlaw. Ani ano sab kita sa atong programa binisaya ni nga channel. Naglamkob sa mga politika, sa gobyerno, pangitabo sa atong nasod. Diri nato ipadayag ang atong baruganan, klaro, patas ug tinuod. Ako inyong kauban kasamang Chel ug kauban nato karong adlaw. Hello, I am Ruth Palo. Maayo nga gabi ka naton tanan. Maayo gihapon no bisan og dunay trahedya nga nahitabo sa Davao Region, sa Caraga Region tungod sa earthquake no nga nahitabo Friday morning. And ubanin ninyo hangtod unya sa programa nato sa atong matag semana nga programa kini ang Baruganan. O ako sab si Joel Ramirez, atong ipaambit sa inyo ang atong baruganan sa mga issues may kalabutan sa politikal o ubang pang mga isgutanan sa ato ang nasod. O karon unsa ang ato ang issue nga isgutan na atong tagaan og baruganan na Chel o Ruth. Karong adlaw no na-shock ta tungod kay say pa sa buntag nga igo ta og kini nga linog no dinhi sa Davao Mhm. City. Niabot og intensity 5 no dinhi sa Davao City. Ang epicenter ato nga linog didto sa Manay, Davao Oriental. So I think so far sa mga previous nga mga linog, Joel, di ba, dito sa Davao del Sur, dito sa North Cotabato, sa lang to 6.9 lang may ito to 7.1, pero kini katong kusog yun 7.4. Og first time jud ako na experience nga naalam ko sa transportation nga tingalan ako nga nihunong ang mga tawo nga nigawas na sa kalsada ba unya ni hunong amo sakyanan niya ang kauban ako nga pasahero pati ng syagit niya gipakalma sa isa pud ka pasahero nagaswig yun ang kuan ang sakyanan hunahunahon pa nimo na maglihok-lihok o maraga tumba-tumba ang sakyanan what if kumo madugay to adi pa ang disgrasya but uh, noon reportedly na ay mga death na nga na record no dinhi sa Davao City so far na as of unsa pa na as of kaning 3 p.m. Karong hapon tama ba 3 p.m. o 2 p.m. na anay 3 death no death toll ang na-record no tungod sa kining earthquake 1 dinhi sa Davao City kay nadaganan siya sa kining concrete wall samtang dito sa Davao Oriental do na duha so kana ang mga hisgutan sa nato karon og syempre pa ang kadtong pagkapili pag-appoint ni former President Bongbong Marcos sa bag-ong ombudsman no in the person of former DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla. Kana atong hisgutan in the meantime kini sa linog Joel. Yes, Ruth o Archel no ang update karon sa dugang ko lang sa update no sa Davao Oriental, gingon na ni Murut katong mga duha ka buok yapon nga nadatugan ingon si Governor Nelson Dayang Hirang nadatugan to sa mga parte sa ilahang balay no ug pader nga nahugmak tungod nining magnitude 7.4 nga linog. Apil sab sa gi-update ni Governor Dayang Hirang ang pagbakwit sa mga pasyente dina sa Manay District Hospital di na gyud siya magamit route ang hospital sa pagkakaron tungod kay ingon si Governor Dayang Hirang ang foundation sa mismong hospital ang apektado na ug naay mga cracks sa hospital. Na ako'y nakita ang mga damage sa mga kining simbahan dito sa Davao Oriental no. Although pareho pod siya sa Cebu nga naay mga atubangan nga hugno pero dili man totally nga nag-collapse ang mga structures. Sa Davao Oriental Provincial Medical Center, ang ilang mga pasyente na ana sa gawas route na hadlok nga mumalik sa sulod tungod kay daghan gyapon ang mga aftershocks nga nagsunod-sunod sa pagkakaron. Although dili siya mabati diri sa Davao City pero dito na kini kuan no kining traumatic nga effect ngadto sa mga residente. Kani gireport sab ni Governor Dayang Hirang nga naay mga brownout nga nasinati sa ubang mga lugar tungod kini kinay mga posting nga nangatumba tungod sa kakusog sa linog. Napoy gipagawas nga Executive Order number 67 nag-declare nga walay klase o walay trabaho sa tanan nga mga sektor private o public dinha sa Davao Oriental until further notice. Dito sa Davao de Oro mao gyapon ang sitwasyon. I-declare usab ni Governor Mabanglo ang suspension sa klase pati na ang meet no athletic meet sa kuan kining dito sa probinsya sa Davao de Oro
o ga-appeal sa gisuspenso ang trabaho sa private o public sector. Samtang ang sentro karon sa ilahang operation mao ang landslide nga nitabo diya sa Minhan sa Pantukan. Tungod kay napay mga alleged nga mga natrap sa sulod kini sa mga tunnel mao nga gina-verify kini karon sa ato ang mga authorities, mga rescuers dinha sa Davao de Oro. So mao nay latest nga ato ang nakuha gikan sa provincial government sa Davao Oriental o provincial government sa Davao de Oro. Na mga estudyante po din na kuyapan dito sa Davao Oriental o sa Davao de Oro. Sa Davao de Oro sa Manat, Nabunturan, naidua ka mga estudyante nga nakuyapan ang gidala kini sa hospital. Ruth? Diha sa Okay. Davao, sir. Ma'am, kumusta ang Oh, sitwasyon diha karon? Kay nakita yes, nako sa mga video napoy mga nahitabo nga mga sa Mapua ba na? Nakita nako to nga. Malayad. Nga tagak ang mga lights suga sa kisame. Yes. In fact, na ay estudyante no nga natamaan no sa katong mga debris nga nahulog. Aside ana diri sa San Pedro, daghang mga eskwelahan, Ateneo na yung mga cracks no. Ateneo di Davao University na yung mga cracks sa ilaha mga building no. Tungod sa kakusog no, intensity 5 pa naman pating kusuga ato. Unya ang Bureau of Fire Protection karon lang no nagpagawa sila og press release labot ni ining kaning chemical spill sulod sa San Pedro College after sa katong earthquake no nga ni Igo following the earthquake no nga nahitabo dito epicenter dito sa Maynay, Davao Oriental. A chemical spill incident was reported at the 6th floor sa San Pedro College in Davao City. The Special Rescue Force of the Bureau of Fire Protection under the leadership of Police Chief Superintendent Maslang, ang Regional Director, immediately responded to the scene to assess the situation and implement safety measures. Upon arrival sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection, nagpahigayon sila og containment operation to control the chemical spill and prevent further exposure or hazards within the area. The team ensured that power safety protocols and the decontamination procedures were strictly followed to protect students, faculty, and nearby residents. So as of this time, as of sa nabatang oras, alas 4 na, Archel and Joel, coordination and response operations remain ongoing with kining teams continuing to monitor the site in collaboration with school officials of local emergency units. So kada no end katong reported nga isang namatay dinhi sa Davao City tungod kay na igo kini sa concrete wall no. Ang victim mao si Mark Cartagena 46 nga taga Purok 3 Bangoy, Agdao, Davao City. So nahitabo kini sa Bangoy no. So naano tay kasulti diri sa Davao City ang epekto sa linog. Apart from that no sa kining kasulti Archel and layo ba ka sa Canada o sa ato mga viewers sa ato ang baruganan naapoy mga structures no, different structures nga tala sa ato ang City Disaster Risk Reduction Management Office nga mga nangaliki o kini subject for assessment o kining evaluation kung kini ba fit pa no para nga sudlan or kining kung pagtrabahuan. So dunay gihimo nga inspection sa mga vital installations after ni ining earthquake no, tabang or kaabag sab ang ato ang mga kapulisan dinhi sa Davao City Police Office og ang ato ang city sab kaganina no immediately after sa katong linog minutes naka-declare ng ato ang city og suspension sa trabaho og suspension usab sa kining klase hinungdan nga perting nagka-traffic no naka-experience pod og traffic dinhi sa Davao City after
sa kining tungod kay nanay bulk or volume no sa mga pasahero after nga i-declare kining suspension of work o kining suspension of classes. We are hoping, Archel, no, and Joel, nga wala na ma-record no nga mga kining Yes. death dinhi sa Linog, no, although na ay mga pipila nga naa pa karon sa hospital, but we are praying wala na madungag ni nga tulo nga death toll no nga natala tungod sa kining nga Linog. Archel? Yes, salamat sa Ginoo pod sa inyo diha, Ma'am Sir, nga safety pod mo nga ubay-ubay pod siguro ang mga katawan diha sa Davao nga medyo nakulbaan kay first time to nahitabo nga ingato ka kusog. Di ba, sir? First time to Na, nahitabo nga diha gyud. Murag kusog yun siya. Kusog yun Oo. siya. Kanang Kuyawan atong gari ko kaganina. Basig mahugma ka kung balay. oo. Mga pila Lalingan mo ka murag minuto. siya giduyan. Dugoy minuto ba? ba siya? 1 minute. Almost Grabe, 1 minute. Siguro mga more than 40 seconds siya kay kuan no. Mm. Wa ko kalihok kay kuan kining bago lang ko gikan naligo. Mhm. Kanya timing nag-ilis ko, naglingkod ko kay nagtanaw ko sa kuan sa mga video sa ako ang laptop. Mhm. Tay ugma no niya kay abi na ko nalipong lang ko niya kay Mhm. nikusog naman kayo, nagsyagit naman mo mga silingan. Uy. So, ko, ala, mo ni pinakakusog nga linog nga ako ang na-experience, no? The last time na-experience na ako was in kuan, no? October to gyapon siya, no? I think 2023 siya root. Katong Gabi kusog ito, kay nga linog. murag gabi ito, no? Hapon. Hapon. Oh. Udto yata, murag udto to kay nag-travel man ko, padulong nag-drive ko ato eh. So, kung i-compare na ko siya atong panahon na og ang linog sa pagkakaron, lahi ra gyud karon pertag yung kusuga. I doubt gani kung intensity 5 ang na-experience nato din Oo. kay kung Kusog intensity 5 to what unsa na lang ka ano ang itsura kung intensity 6 o 7 no ang Pero nigo wala sa mga to adiri. tsunami alert, sir. Tsunami alert diya sa Davao. Night tsunami alert nga di man siya ko maabot sa Davao ang tsunami kay Oo. oo. Pero na movement sa dagat pero minimal kayo dili siya Nakoy nga nakita ang kuan gani. Nakoy nakita sa dahikan nga medyo ni unas gyud siya, murag gisuyop ang tubig. So yeah. possible Gi-report gyud po siya to. kanina sa province. Mhm. So grabe. Kana lang no nga ano kay wala kayo siya kuan ang nakaayo lang kay walay tsunami na itabo. Mhm. Okay, Kay so kung praise God. nakalingkawas ang mga tao sa unsa sa linog, wa man kayo kuan kaganina no. Ang delikado ato ang tsunami kay kung nidayon ang tsunami daghan gyud lang purnas kay perti man duula. Mao. Dali man mo tinuod. 62 kilometers ang distance niya gikan sa kuan, gikan Grabe. sa Manay, Davao Oriental. So dool ra kayo ang distance niya. Mura ra siya og kuan diri og kuan no, kung beyo nimo murag Davao o Tagum or sobra ra no, murag mawab ang kalayo. Makuyawan ta kung mag God forbid no nga na tsunami din nga sa Davao Oriental kay kabalo biya ta nga coastal ba yun nga kuan ka na nga probinsya, so hadlok pod kaayo nga so dili lang gud unta. Akong ako pod first time din ako pod na experience to nga patigid pod ka. Wala man ko dinhi sa balay, wala na ko nakuan pero naa sa dalan ba. Hindi ba ka magtuya-tuya ang imong gisakyan nimo o gatuya-tuya na. Di ba nambuto na ang mga transformer. In fact no paglinog jud somewhere in Ecoland, Timpo Boulevard, na ay ning buto. Sa tuning buto, pagkusugan ng buto. So nawala ang supplies, kining internet, nawala ang supply sa kuryente, nawala ang connectivity sa internet. So ing ana siya no ka and kanang ginaingon bitaw nato nga kanang the big one, kanang sila big one. Yes. Diba? Kanang Lord, kusog na ka itong 7.4. Grabe. Unsa na lang katong nanglimbawt akong balibo. Katong linog kaganina og naduol to siya sa Davao City. Delikado ka ito. Daghang kay building nagkuan ba ya kaniadto na mga building diya nga nag-crack. Nag-crack na. Diba? Mga kondo.
dapat Pundo, i-check bitaw, na siya sa tinuod. tuwang kuan. I think kinahanglan pa siya nga ipang double check na siya nga mga sitwasyon karon. Mo na akong baruganan din na nga kinahanglan i-clear una na no kanang mga building kuan ato panawagan yun nato para sure ta nga safe kayo no. Kay daghang kayong mga reklamo nga katuganing humana ang linog, daghang kay reklamo nga ang ilang mga building Mm-mm. nagaka-crack lang gyapon. Tinuod. No? How much more karon nga perting kusugan ni nga linog, no? Bisag layo pa siya kay sa Davao City pero kuan gyud siya kining I'm sure nga naagid siya epekto sa mga katong na damage na nga mga structures kaniadto, no? Mga overpass, no? Nga gipang-declare sa una nga kuan kining dili siya safe agian. So dapat i-double check siya karon, no? Kung mahimo gani i-close una ang tanan nga mga tulay o kaya nagpadala na sila kaning inspection team kaning mo-assess din ha kaning mga structural engineers sa tuang mga tulay. Kay perting kusuga gyud to ganina. First time na ako nga unsa ni masilingan ako nanyagit nga na-experience na ako. Mutuya gid bitaw kadtong ha ang so far na pinakakusog kato 7.4 kadtong diri nga nahitabo sa may magsaysay diri sa North Cotabato di ba pila lang to 6.8 or 6.4 6.5 Wala ang to kaabot kakusog. 7 eh. Wala to kaabot 7 pero niabot Pero ta. kusog siya ha, kusog siya. Di ba Joel Archel initially 7.6 ayun sa PBox. Tapos Yes. na downgrade nila ang kuan sa 7.4 no. Normal siya eh, nga ano kuan mo guna kaning sa computer mo guna nga ano nila mga sensor nila ng kanang first actually pag first gani na nga figure mo gawas din na kuan ra gyud Baka na na. preliminary ra gyud na kay ikuan pa man na nila i-assess pa man na nila sa manual pag manual na mo na tong final. So ang ako lang na panawagan nako sa DPWH pakita mo kuan kaning pakitang gilas mo karon. Mao, tinuod. Panggawas mo. Kung na suspension nga trabaho, suspension sa pamawid nila sa ilang mga palpak Pamoy. sa corruption issue. assess nila ang kining tulay Yes. nga safe siya. Stability sa Ano mga ba? structures, mga infrastructures, mga structures. Opisina sa DPWH, tanaw na to kung standard ba siya or substandard na inyong mga opisina diyan, nalangkat na ng mga cladding diyan. Taruhan nyo na, kay ulaw kayo, inyong opisina mo na nalangkat. Pero sa Diba? kakusog man gud Joel Archel sa kakusog sa 7.4 no, intensity 5 din sa Davao City sa kakusog sa linog. Bisan pa siguro mga old na pud baya ang mga structures nato linog sa siguro ka kalig-on pud siguro naagid siguro impact no or epekto sa mga kuan tremor no kay katigid bayang kusuga. Pero yun la mo na to ingon ako ganina pray lang ta nga wala na madugang pa nga casualty sa Cebu gani pila 74 ang latest count no death toll 74 ang casualty nila dito pero 6.8 tama 6.8 yun 6.8 6.8 oh mas kusog pa din sa ato ang sa diri sa kuan sa mas kusog Davao din. region. Mas kusog. Pero mas kusog kay 6 point unsa man to ila 7 6.8 murag ana basta wala kaabot 7 oh murag i-adjust to ilaha eh. Ang ako lang no kay root kani mga bagong mga building, bagong mga structures, kuan man gud na siya kanang naka-design na siya ba kung gisunod lang ba no kani mga bisag mga private sa una bitaw layo ra kay pila ra ka magnitude nahugmak man lagi nang dinasa ikulan nga ano unsa to nga kaning kuan apartment nga diha dool sa SM nahugno di ba so na video di ba na video diri sa SM Lanang na video nga katong kuan no nga hugma tungod sa kakusog ay think wala na siguro mapasaylo pa kay kani atong kaning mga building sa ato dinhi no tukuna pa ni nakatukod wa pa na di pa na uso ng earthquake resiliency calamity resiliency ang ato mga structures. So malamang naagi na impact pero believe lang po ka sa kining response no sa ato ang city like ang CDRMO, ang CHO, ang City Engineers Office, ang kining Office of City Building Official ang OCBO
nag-deploy sila o naghimo dayon sila og rapid assessment no sa ground og pag-assist na pod sa mga individuals no nga affected sa kining earthquake ganina nga buntag. Na ay close monitoring karon sa mga coastal areas no, although lifted na ang kining tsunami alert no sa PBOX na ni tapos syempre once nga naay kusog nga linog expected nga naay mga aftershocks. In fact as of 1 PM kaganina dito sa Oriental nakatala sila og 179 aftershocks. Yes, oo nga linog. Pero kanang aftershock kung permitih na daghan na bisag 4 something lang na ang magnitude og sagunso na dako pa kayo ng impact no sa mahimong mga kadaot o damage ana. So ang CSWDO po sa city naka-standby para support any necessary relief operations. Tapos as of 12 noon FYI mga kabaluganan walay ganina to alas 12 pero karon na anay report no base sa report pod sa Davao City Police Office nga naanay death nanay casualty no nga natala dinhi sa Davao City Archel og so from time to time na atay mga update ana no lalo pa nga ang city wala pa pud sila nakahatag og report labot sa kining rapid assessment nga lang himo for sure na sila mga evaluation nga himuon no Archel ug Joel sa kining mga structures kung fit pa ba or stable pa ba ni nga labi na kani mga condo units no mga condo units kay kaginina ni agi ko mga condo units ang mga tao na agid sa gawas no so wala pa diri somewhere in Claveria mga tao wala na nang gawas o wala pa gid sa pasudli I don't know kung I'm not so sure kung hapon kung nakasulod na sila pero ang ato mga mall no ato mga mall Joel sarado subject for subject to for evaluation ng ilang mga establishment pod o syempre for kuan na lang no for safety na video kaganina nga nag-viral no katong allegedly sulod siya sa SMX gusto nato madungog ang SM mo clarify kung unsang status sa mga empleyado adto katong naa sa video kung ilaha tong empleyado og tinuod to nga naa sa SMX mo na dapat tubagon yun sa SMX management o kaya sa SM Lanang dapat ilana i-clarify kay nag-viral mo gud siya nga video. Oo. Pero nag-deactivate ang nag-upload sa video. Mo na yung misteryo karon nganong nag-deactivate siya. Kadali ba gud maka-activate? Wait nagpagawas og official statement ang SM Lanang no. Ang ilahang statement kay ang ilahang statement mao ni siya official statement no sa SM Lanang. The earthquake experienced today in Mindanao was also felt in SM Lanang. To ensure everyone's safety, the mall was immediately evacuated in an orderly manner as we have prepared for. No major personnel injury was reported. We are currently checking for any effects the said earthquake may have caused for the safety of all customers, employees, and business partners. Actually, kadto nga video Joel, real time to siya. Dili to siya previous no nga mga incident but today's earthquake to siya. Nganong nawala na siya because I for one since mga amigo na to na sila ako na lang gitake ang gi-take down ko na lang po ang video kay ni hangyo na. Hindi dapat dili nila inganaon kung tinuod to nga unsa ni nang uban man gud nagdoubt ko nga unsa ni kay kung dili to tinuod nga video ipapangita na ako siya kato nag-upload sa video maghatag og reward ngano naghatag siya og fake kung fake to dili dapat nga suppress nila ang kamatuoran para di na lang pud maka-cause og panic. Joel. No, dili man to maka-cause og panic kay tapos naman siya nga incident. And beside ang kato lang dapat ila tong gamiton nga ipakita nila nga ang mga empleyado nagsunod siya sa dock cover and hold. Protocol. Dili kay mo i-suppress ang information kung inguna na siya nga tinuod to nga video, di ba? Yeah. Wala reason nga inganaon siya. So nganong yang gi-take down ang nganong nag-deactivate siya misteryoso kay na isa sa ako ang doubt kaganina nga naay nag-ingon nga
tanggalo ng video niya kay viral naman gyud ang video, dili naman gyud matabang. Pandemic proportion ang video, no? Ang ato address kung tinuod siya nga nahitabo, ayaw na lang ninyo na siya hilabti kay mo man gyud na siya ang nahitabo. O gani. Nganong kinala nganong inyo man ang i-deny na nga incident kung tinuod na siya nga nahitabo. Kung dili tanaw ninyo ang positive nga result Impact. ba sa incident. Actually pwede ito magamit nga assessment, no? Yes. Unsay dapat nilang buhaton nga unsay naa didto, unsay lang gitago kung ingon ana, di ba? Pero ang aton nakita dito is ang mga empleyado naka-cover sila kay naa sila table nga kataguan. Oo. So Pero mo lang na nga nasunod sila sa training. para maka-cause Pero pa na open na ang kuan mall karon daw, sir. Open naman daw. Wala. Wala ko'y idea. Nag-post man Archel, sila no? SM Lanang mall hours 1 PM to 10 PM. So Okay. Safe open na siya guro. karon. So Safe. basig nanay clearance sa authorities nga safe ang ilahang mall, entire mall. Pero ang Kaya nila nakaapan i-inspect na for a duration of how many hours lang? gani, pero ang nakapan sir sa ilang post wala nila gipabot gi-open nila ilang comment kay na-bash sila atong post official statement nila. Kaya gani mo na dapat i-clarify siya sa SM dili kay kanang likay-likayan nato unsa ni be transparent, no? Unsay mga nahitabo kay simba ko og unsay kuan din ha, no? Kanang mo na to ang hangyo lang sa mga madagkong kumpanya, labi na ng mga mall sensitive kay na sila sa mga ingon ana. Na-remember na ko there was an incident, no, kaning sa una ha, balikan ko lang, no. Incident diya sa gina-construct pa ng Robinson's department store sulod sa Abrisa. Na-incident diya sa una nga na disgrasya kay naghugmak ang kuan dito sa taas ang part sa construction. So gibawalan nila ang pagkuha og video, pero sa man nimo nga ug naa ka sa gawas makita mo gyapon nimo. So makakuha yung video. Di pwede nga dili mo makuhaan. So kana lang ato ang kuan sa mga tagiya og madagkong kumpanya nga unta ayon nyo og unsa ni kaning tabon ni ba, no? Wa may dautan adto. Wa gid ko nakita nga dautan sa video nga gi-upload. Di ba? Pero well, dili man punta maka-blame pud sa ilaha kay negosyo man na. Siguro ang ilahang reason kay kuan pan maka-cause daw og panic. Wala man siguro tawo nga di mapanik sa linog no sa kakusog, di ba? Pero correct. ang point lang po nato is datong imuhang point kanina Joel na kanang nakita nato nga gi-impose nila tong palog din nila tong cover duck and hole, di ba? Kita nato nga nagtabon jud siya sa to ilalom niya. Tuksok sila Tuksok kani. At least na table nga nataguan nila. Siguro dapat i-consider na siya nga nga design sa ato ang mga structures po nga karabang naikataguan ng ang mga kuan kining mga personnel, mga tao. I think kung naato siya kung tinuod to siya route nga naa sa SMX, duda ko dito to sa likod nga kanang kuan bitaw kanang agianan sa mga utility. Duda ko dito to siya Kay wala man kay makita nga mga ordinaryong tao nga nagaagi dito. Ambot og personnel ba to nila or kinsa to? Personnel siguro Joel, sayo pa man, malamang personnel nila. Nagduda ko sa iyahang kuan, sa iyahang nagduda ko una sa iyang post kay nganong nawala, no? Unya diyan nag-viral siya, nawala siya unya naay mga comment kung bag-o ba to nga video. So to be sure, ano na lang, i-re-upload ko na lang later ang video ko. Unsa pormang video to sir? Nasa kuan? Na sila sa kung sabay tawag ana, mura siya og ato gali. Okay. Kani akong moni siya kani akong gi-send na paki-tan-aw daw kung mao ba na. Yan Pero okay naman no, wala man tay nakita nga dautan adto nga video
Mm. Ang dautan na lang din na kay kung tinuod nga gipa take down tong video or nag-deactivate ang unsa ni dili siya maayo. Pero I don't think nga himuon na siya sa himuon siya sa kumpanya nga inganaon ba. Dili ko kumbinsido nga ingana. Pero basig nahadlok ra tong basig nahadlok ra ang si tawagan niya na uploader. Dali man nimo nga ikaw magduda pug ka nga unsa Chel no kay nganong iya magitanggal, di ba? And wala lang niya gitanggal ang video kundi nag-deactivate siya. So duda ka nga di kaya karaan ni nga video gi-recycle niya. Nag-deactivate siya? Oh, di mo makita iyang page. Yung account. So may good nga copy na ko ang iyang copy na ko iyang video. Actually, di ba ni mo? Kani? Muna. Yes, muna. Ingon ako kang Bril kaganina. Ingon ako matay. Ang shockwave sa linog. Ingon ako sa iya mas grabe ang kung intensity 5 ang Davao. Intensity 12 ang nasa media kung tinuod to nga karaan to nga video gi-recycle. So skandal to siya nga dako kung kung karaan nga video. Dako siya nga skandal kay mo na siya Chelo, mo na siya. Actually tin mo na dili na 2023 kuan na siya. Mo na siya ang katong kaganina nga linog nga video. Pero I hope nga okay lang sila no bisag minor injuries kay wa man gi-mention ganina sa statement sa mall nga pati minor no wala man major injuries pero I hope nga bisan pa og nay minor injuries na siya tagaan gihapon na siya og mga assistance kay dili ra man gud na siya enough nga ay okay na ang kwan humana ang linog walay injuries ang traumatic experience sa mga tao dapat na stress debriefing pa na dinha before nyo na ipabalik sa trabaho. Ako nanawagan ko sa DOLE check nyo ng tanan nga mga empleyado whether government employees na siya or ang civil service sa mga government employees no? Sa mga private companies ikaw mamrot ay mo mga trabante kuan sa na undergo stress debriefing dali man mo kakusog ato nga linog kaganina nganong manguan man ka mangumbinsi man ka dito sa uban ngano day pwede naman punta mag stress debriefing ta kakusog di ba kita pa gani dapat i-stress debriefing ngano kita ang kanang I mean tanan balita diba tanan nga nahitabo absorb na to na i-absorb na to na immune naman kana ang imwala experience nimo kaganina no nga kusog gid siya kayo hadlok ka nang kuyawan ko ka nga mobalik gani na feel na ko ang kalipong karon namang hapon pag ni uli ko pero by the way Archel og Joel no na ay 3:30 update ang Davao City LGU as of 3:30 ingon pa sa kuan advisory sa City Information Office. Unfortunately, there is one confirmed fatality related to the earthquake incident in Davao. Ang CSWDO has already reached out to the victim's family to provide the necessary assistance. Ang CDRMO, ang Central 911, have swiftly responded to a total of 347 individuals who experienced fainting, itong nangaluyan ng halipong, and sustained minor injuries. All patients have received proper medical attention and are now in stable condition. I thank the Lord. Following the issuance of a red alert status by the Office of Civil Defense for the Davao region, the Davao City DRMO has likewise raised its alert status to red alert. All emergency assets are currently positioned in preparation for possible aftershocks. There is no active tsunami warning for Davao City. Ang City Engineer's Office, meanwhile, is coordinating with the DPWH in coordination sa DPWH. Ang CEO ay ang City Engineer's Office, tama, has completed na Joel, structural assessments of Bangkerohan Bridge. Yan na, yung sinabi mo. Bolton Bridge, Davao River Bridge, and San Rafael Bridge. No major structural damage was found. All 4 bridges are declared safe for vehicular traffic. So we urge the public to remain calm and vigilant.
Continue to monitor official channels for accurate and timely updates regarding the situation and potential aftershocks. Okay, good. At least Yes. safe na no. Wala yung mga structure o after sila structural assessment na gihimo. Okay, so Mm. mo na to Ako, itubag sa imong Sir Joel sa mga bridges. well, very good. Ingana sila kapaspas nagatag og assessment sa unsa ni sa ato ang mga tulay. I hope nga kuan yun no kining wala gyud ingon nga damage nga wala makita sa ato ang mga authorities kay Simbako no. Dili man lang pod ang Davao City ang apektado ani nga linog, mas kusog pa gani sa ubang lugar. So dapat like sa mga probinsya, daghang patag mga karaan nga mga tulay. So i-check Caraga na nato region, na. di ba? Caraga region, Butuan. Gabi po ang mga likit Mm, nila dito. Damage sila mga Oh. buildings, tinuod. agusa, Kuan man gud na kanang other ang parts sa agusan Caraga. man gud, ang agusan man gud humok ang Agihanan. yuta diha. Humok ang yuta ba so may chance gid siya nga kuan kining Atong naagi mga dagkong damage din na. atong Mm. pasukiyo ng taga-agusan, si Archer, Kini, taga-agusan. Humok tinuod ni dalan. humok gyud kay daghan magbangag-bangag. Oy, ayo. Bitaw, tinuod. At ang agusan gyud agihanan gyud siya kanang fault line gyud siya. Tubig. Ang main highway sa Agusan, especially sa among lugar, agihanan gyud siya glinog. Asa na Gani Tay? sa Butuan? Bayugan City. Bayugan City. 1 hour Butuan City na siya. So gain na Okay. pagtawag nako sa akong pamilya didto, gikumusta nako. Daghan og nakuyapan sa mga eskwelahan, ipangdala sa Mm. mga ospital kay tungod sa Bakit ko sa- nasinati nga linog. Mm. Mao gyud na. So di gyud ay basta-basta nga linog kay first time gyud to pod nahitabo nga ingato ka kusog nga linog. Diin pa akong ginikanan akong mama, mura siyag nalipong sa sikad. Abinyag ni Saka iyang high blood, nalipong Mm. ra siya na kuan siya na naapektuhan gyud siya sa linog. Grabe gyud, kakusog gyud daw. Mm. May gani kay ligon-ligon pud yun do kay tung una biya katong sa Sultan Kudarat diri sa kuan daghan pud to nangamatay ato Davao del Sur, North Cotabato ini daghan pud nangamatay ato kay Mm. mo to na ni taas ang high blood ana ba na stroke ana na atake kay tuyawan umayo. Pero bitaw dili gid pud to out to nahitabo nga linog oy. Lord ayon in town ana bitaw kanang well, moabot man gyud na nakasulat naman na sa Biblia nga Mm. famine, earthquake, other Mm. calamities, disasters, moabot gyud na siya. Perilous time shall come. Tinuod na. Mm. Ang kuan lang no ang dapat siya bantayan karon sa mga authorities kay Mm. kadto bitong kainomdom mo nga ang kanang ingon nila the big one sa Manila Mm. 7.2 magnitude ang ilang gipangandaman na unya diri sa tuwa 7.4 nganong niingon sila nga more than 35,000 ang casualties didto dili man tungod sa mga bag-o nga mga tagas nga mga building Mm. kana man ang mga building nga mga gipang building nga gipang tukod-tukuran kita nyo na didto daghan kay na mo nagyapon ang ato ang mga ubang mga building diri sa sa mga urban area sa Davao region nga naga po yung mga daan nga mga building pansumpay-sumpayan para ang anak dito sa taas tulo ka andana so dili siya kuan ba dili stable ang iyahang o dili nga naka strong ang ilahang kining foundation kay sige magdugang-dugang mo na yung mga delikado kaayo pag-abot sa linog pinaka kuan na siya kay kung Simbako diritong nagkuan to diritong naglihok tong kaning bag-o ra biya sila nagkuan no kani nagsubay sa fault diya sa magtuod ba na Yes. siya Ma'am Ruth oh Mm. kung kana may nilihok nadto ka kusog hugno niya mong balay Simbako kusog kaya ng kuan 7.4 magnitude nga linog no gani kuan siya no kaning base lang na usually magud kanang intensity base man lang na sa assessment sa tao nga naa no pero makita nimo ang kuan ka ganina ultimo bulak kanang tanom kurog ba Mm. ingana siya kakusog ang linog labyog gyud ang mga kuan mga tanom Good as in, kahoy yeah, Grabe. love you. oh ingana siya kakusog
ang kable lagi sa kuryente, makita nimo ganana gyud ba oh. Perting kusuga. So Wala po kakapito ayo ato nun hadlok pud ganon. Gikan mi katong siya ang kuya atong nikagawas kanya wa ka kapantalo pa kabilo. Muna akong gusto pangutanon. Muna akong gusto pangutana, sir. na timing siya nga nag-charge ko. Wala sa ako ang cellphone. Nagdagandagan pa ko sa cellphone kadi laging trabaho na to no. Gikan pa Ang trabaho magkatong na siya to. so nagdagan tawag nagbitay. Wala, uman ako naligo. Nakailis na ka, sir. Nakailis Uy, na ka. bro, takuan, censored ka. Pumo ko May MTRCB taan eh. Oo, Na. Basiglay ang nibarog. Di, ang naitabo kanina, na nag-charge mang good call niya. Diri na ako gibutang, diri patong na ako diri sa bangko ang kuan niya. Naka-charge na siya. So, well, tanaw-tanaw ko sa sa laptop. Ako lipong mag mura man siguro kog napas mo kay karon na mahaw manggid ko. Siko ko na una ba. Ako nagdamguro man siguro unsa ba akong giuna-una anong lain gid kayo ako. Sus, pagkakusog na bitaw kayo na nyagit mo taw mga silingan ni ko na linog gyud. Dagan. Ayap ako ni dagan. Ayap ako ni dagan sa akong cellphone nagpost dayon kog kuan linog. Wa na magkadimawang spelling. So, basta nakapost na kung linog. Nalinsa naman, nalinag na o. Linog! Ano o, sa man. Lenog. Bitaw. Spelling. So, wala na ako ka-video. Pagtanggal na ako, gibot na ako ang kuan ang cellphone, gitanggal na ako ang kuan charger. Wala na nihinay na og labyog ang among suga. So nihinay naman so wala naman po ang linog. Naulahi ko da. Pero one thing no pag-abot ang kalamidad labi na kining linog ba. Ang tao mo sangpit jud og Ginoo. Ay, tinuod na. Di ba? Oo. Tinuod Sangpit jud og Ginoo. Why not nga isangpit na to ang Ginoo? Kanang dili lang panahon sa disaster, dili lang panahon sa calamity, dili lang panahon sa earthquake. Di lang panahon sa kung karon sa kanang inanglan, kung dili permit nimo hinumduman ng Ginoo. Tinuod, di ba? Lord, kay naabitaw ko sa sakinan. Ako wala jud ko kay naa lagi sa jeep ba. So wala kay ko kay busy na pud kay ani laging atong trabaho nga magsilag monitor ba. Kanya posto bonito sige post wala ko niya. Yana naman ng pasero hala. Kusog kay linog ang mga tao nang gawas ta. Tapos nagtuya naman amo ang mga sakyanan. Tuya na niya isa kay kaambak ko nagdagan. So ting paninggit sa pasero, hoy ayaw gamba. Ayaw gamba. So, ang ako mga pasahero, Lord Jesus, Lord, hallelujah, hallelujah. Sige, ana, bahala do, mga tao, gino makasangkit today o ginoo panahon. So, wala gina tayo laing sangkiton panahon kung magkalisod o magka-problema o na ay mga, just like this, mga trahedya, kalamidad. mga maabot sa kinabuhi. It's only Him. It's only God. Yes. So, siya tinod na siya. Pero mangutan ako, ma'am, naka-video ka. Naalagi wala na after na Naka-live ka. Wala ko ga-live isa pag live na ako sa sakinan unya kabalo ba ka Joel kuminyo na ka ang imong unahon ang imong mga anak no so una na akong anak tanawagan so dili to tama na imong gibuhat tama na imong gibuhat nag-report ka sa imong anak ka yes. Naglinog karon na ka naglinog naglinog gipagawas na ako sila muna ana so syempre family yes okay so what else so far kana alas hinaut ato mga mga viewers nato karon nga nagtan-aw nga hinaut nga magpadayon tag-ampo sa nahitabong linog no nga walay mga casualties safety tanan ug padayon gyapon dili lang kay tawagon nato ang Ginoo sa panahon sa kalamidad kundi sa matag segundo sa matag minuto tawagon na tong Ginoo kay siya ra magyud atong dilangpanan sa tanan.